Welcome to our first Change Sunday in our Change Sunday series. Uh, we have four Sundays for this Change Sunday series. And this time, nga uh, Sunday, we will have Change Destination and Direction. then kana Change Heart, Change Priority, Change Lifestyle. Domingo. I believe if it is your first time joining us this morning, dakong kaosaban matabo sa ki kinabuhi. No, sa ato mga VIP, sa ato mga VIP, ato mga first time nga nakasulod ani building, kani nga Domingo amo gining giampuhan, amo gining gidesign, amo gining gi-separate, gilaan sa Tagalog pagilaan, gilahe gid namo ni para sa inyoha. And again, if kanunay nakang nagbalik-balik This time you will be reminded of the gospel. Kainindot nindot lang mapainom dumanta sa maayong balita. Amen? It is very important that we will be reminded of the gospel every now and then. Now, could you please turn to your neighbor, ingnay mo ang tapad, ingnay mo ang kilid, kausaban nga gipangita kang Jesus lamang makita. Sige, sige. Ayaw pagluya-luya kanang ng kausaban nga gipangita. Kana barang murang naningil kag utang. Psst. Kausaban naging pangita. no kanang murang naningil ka, gutang? Kausaban naging pangita. Kang Jesus lamang makita. Amen? Could you just stand up for the reading of the Word of God this morning? This is a very familiar verse. John 3.16 Makita ni mo sa van, makit ni mo sa truck, makita ni mo sa tricycle, no? But karon ato ning tukion unsa gyud ning John 3:16. John 3:16 atong dunganan for God so loved the world that he gave his one and only son that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life. And Romans 6:23 For the wages of sin is death, but the gift of God Is eternal life in Christ Jesus our Lord. Let's close our eyes. Let's pray. Father, we thank you, Lord, for your word, gino. You know. Ning Lord, continue to move in our hearts, continue to move in our midst, O oh God. And Lord, let your word, gino, sama sa la pa a gino, Lord God. And Lord, it will penetrate into the deepest part, gino, kataos, kasing. It will change our mindset. It will change our lives, oh God. To you be all the glory, the honor, and the praise. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Pwede na tamang lingkod? Pwede na mo makapang lingkod? Again, John 3.16, For God so loved the world that He gave His one and only Son that whosoever believes, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. On this morning, magisgota o change destination change destination slash change direction. Isn't it wonderful nga si Esther? No, nakita na to ang padulngan sa kinabuhi, ang destination. In ato nga pattern, mabasa na nato nga ang kinabuhi ni Esther. Murag dili, padulong siya sa dili mayo, but isn't it wonderful, no? Nga, nakadungog siya sa mayong balita. Naapa pa chance nga makabalik sa ginoo? Ug matag usa ka nato karon ikaw nga naglingkod dira naapag yung tay chance nga makabalik sa Ginoo napay chance nga mapasiguli ang ato ang relasyon diya sa Gino. Amen? Kabantay mo na, uh, since we're talking about change destination, nakadungog mo viral nga news. Itong viral nga news nga, ang ilahang pagkaon na abot o 26,100. Kasi nakadungog ato ba? Taas kamot para makakita ako, kuan 26,100 ang ilahang pagkaon. Madala sa slides. At sa ganito ilang gipangkaon? Asa ganito dapita? It's in it's in the island sa sa Bohol, no? Then tanaw ni ang ilang mga gi-itemize ang ilang mga pagkaon. Nindot kay ilang resibo, murag gihulman rato sa one uh, murag 1/4 ba no? Gipangayo sa high school bitaw, gihimong resibo. Then naman dito, didto naka-itemize, no? Sirado sirado ang presyo 3,000, 3,500, no? Na squid. Ilang gikaon? but, pila to'y presyo sa squid? Naman to dira. No, na ay baby squid. Kanang baby squid, gaduda, jokwana, murag lumayagan ra na. No? Gipasosyal lang ba? So karon kung pangutanon mo, lumayagan yung sudan. Girl, unsa yung sudan? Actually, baby squid. Jesus. Ah, lumayagan ra dito. Our bayan for today is baby squid. Ah, murag social, no? Squid, no? Pero baby squid, no? Lumurag. Nice scallops. Mahal kayong scallops, no? Pero gaduda ko ang scallops. Murag katura nang? technically ang scallops is katura man ang kinason. No, mahal lang na rin to. no. Naapoy ang giganahan jud kay nako na kay ang lato o ang saging. Abalo mo pa yung na naabot sa lato. 800. Ikaw, wow. <coughs> 800 ang lato. Ang saging is 900. No? Wala akong nagingon hanga na ni Cass ang nagbaligya. Pasin gud po dahil mahal gud ang ilahang kuan didto. Nagtanaw ko sa mga comments, ilaharaman man mga bangka agi pang gamit basig mahal gid ang transportation. Mahal ang plite. No, basig dili lali magsugba didto sa labud No, basik wala ko kabalo mo nang inana ang presyo. But while I was listening sa interview, what catch my attention is ang interview uh, this is uh, credits to GMA. Ingon ang ang ingon tong tourist, ingon ang turista nga at gi-research man na sa ako ang bana. Before me nangadto sa among destination, iyang giresearch. research giresearch gi-research kung pilay presyo, inana, inana. Pero wa yun mi kapanagang. Na surprise yun mi. No? Di ba kung matot ako sa kalugar, kung matot ako sa ka-destination, ato man ang i-research. Dili man yun kay ko traveler. No, but sometimes when we travel, when we have to make preparations, preparations before reaching our destination, asa nga hotel, asa nga kuha na itong no? Panalitan kung gusto ka bakasyon sa Korea. Dapat imong may bawaan, ma-research nimo kung unsang time of the year. Kaya basig, nagsaliko lang ka diri sa Pilipinas, pag abutin mo sa Korea, ice na ka. No? So, pag, before ka mo to Korea, imong i-research, imong imo mo imo, so, imo, imo pinaka-the best nga jacket, katong mga balibo-balibo nga jacket. No? You have to make some preparations. Kita nga mga laki, dili man kay tafan, dana. Pero kani mga bayi, before na sila mo travel, grabe ng preparations. No? Ang akong eyeliner, ang akong kuan, akong katong mga blush on, dapat na ato. No? Akong mga wipes. Kita nga mga laki, pas laki lang ko karsonis, so short dira, t shirt, mo na na. No? Inaana man mo travel. No? My point is, we have to make some preparations before ta mo travel sa atong destination. Amen? Dili baka ha? No? Basin we have made a lot of preparations sa ato ang earthly o sa atong mga temporary destination. Pero wala tay preparation nga gi-prepare para sa ato ang eternal destination. No? Wala tay wala tay gihimo ba para sa atong eternal destination. Pero kung sa ato ang mga temporary destinations, atong mga bakasyon, grabe kay ang preparation nga gihimo. Pero when we talk about eternal destination, wala na to gi consider wala tay preparation wala wala gyud na to wala na to gi tagaan og pagtagad uy kuya brad na day eternal destination this morning kung wala pa ka nakadungog ani kita tanan no mabag-o man ka or madaan kita tanan we only have two eternal destination duha lang gyud no ang pulong sa Ginoo nag-ingon The Word of God says that man has only two destinations. Eternal life or eternal death. Life and destruction. Heaven and hell. Matthew 7:13 to 14. Yung unang pulong sa gino. Enter through the narrow gate. For wide is the gate and broad is the road that leads to destruction. And many enter through it. But small is the gate and narrow is the road that leads to life and only few finds it. Ang pulong sa Ginoo nagingon, gamay ra nag-andam para sa ilang eternal destination. No? Narrow ra. Ang pikas that leads to destruction is wide, but there is a pikas that leads to life is narrow. No? Na po nato ni na atong verse nga ganiha. Sa John 3:16. dira, for God to love the world, mamba ko that whoever believes in Him, nagingun shall not perish. Ang perish nga gisgutan dira is destruction, eternal death. Shall not perish. Kung mutuok ka kang ginong Isus, you will have eternal, everlasting life. So doha ang padulngan sa tao. It's either uh, heaven or hell. Life or death. Kanunay nagita na kadungog ani nga joke, walay tunga tunga. No, kay kung na tunga tunga dito, nindot unta ako na tunga tunga dito kay Unsana na? Dito na lang ta mang No? Mang og ice water. No, para atong dito dapit nga init-init kayo, mang tag ice water, mang tag mga palamig. Pero the word of God, no? Ang pulong sa Ginoo. I'm sorry to tell you, wala naghisgot og tunga-tunga. Ako na lang nindirit Wala, naghisgot og purgatorio. Siguro we do not have enough time to talk about purgatorio this morning. But ang purgatory is, ning come up lang na siya later na. Dili na na panahon sa mga disciples. No? Naminaw ko, nakauna-una ako ba? Nindot siguro no? kung naabit ay insurance agency. Kung mauman lang ganit na ang polisiya, palisiya, nga if Mupanaw ka aning kalibutan na ang imong kaluwasan is pinaagi ra sa mga tawo nga nag mga tawo nga nabili nga nag i iapil ka na to na sa to insurance agency no ay insurance package uh, sir if mamatay ka sir uh, na gi pang hire sir nga ni mo nimo for kuan. Hmm. every year sir no apil na na sa imong insurance package so sigurado na imong kaluwasan oh. di ba nindot unta kayo but dili man ina that is the flow, no That is the flaw pod kung inana man gani atong mindset, no? But nakita na to, no? Sa story ni Lazarus, there are only two destinations. Duha ra heaven and hell. No? I do not wala ta mo but I am just telling the truth and the truth will set us free. Amen. The truth will set us free. Now, nagisgot tagduha ka destination heaven and hell, life or death. Now man has a problem. Ang tao na ay problema. All of us, apil ko nga nagtindog dere, kita tanan, all of us are going to the wrong destination. We are going to the wrong direction. Kano sa mananay tabo, When man decided to disobey God. Sa dihang sa dihang ming decide ang tao nga musupak sa gino'o, they fall short of the glory of God. Atong itrace, it Genesis 2.16, And the Lord God commanded the man, You are free to eat from any tree in the garden. For when you, you are free to eat from any tree in the garden. Verse 17, But you must not eat from the tree of the knowledge of good and bad evil. For when you eat of it, you will surely die. Muna, no? Sa wala pa, wala pa nahagbong ang tao. Then Genesis chapter 3 verse 1. Now the serpent was more crafty than any of the wild animals the Lord God had made. He said to the woman, Did God really say you must not eat from any of the tree in the garden? When the woman saw that the fruit of the tree was good for food and pleasing to the eye and also desirable for gaining wisdom, she took some and ate it. She also gave some to her husband who was with her and ate it. So, ningsupak sila. Dili ipakaon nga prutas. Wala man gizgutan ditoon sa nga prutas. Makita na to kasagaran sa picture sa atong pagka-elementary. Katong manto, apple manto. Pero wala gitakabalo, no? But it's the fruit. of the knowledge of good and evil. Now, sa Genesis chapter 3, dira nimo makita, amo ambak na lang ko, the verse between sa verse 6 o verse 23, dira gisgotan ang mga tunglo nga nadawatan sa tao. Tungod sa ilahang pagsupak sa Ginoo. In verse 23, So the Lord God banished him from the Garden of Eden to work the ground from which he had been taken banish gipapahawa ang tao sa presensya sa Ginoo so sa wala pa nakasala ang tao nagpuyo siya sa presensya sa Ginoo nagpuyo siya within the bound sa plano sa Ginoo but sa dihang nakasala ang tao he is going to the wrong destination he is going to the wrong direction after he drove the man out place on the east side of the garden of eden cherubim and a flaming sword flashing back and forth to guard the way to the tree of life ikaw nga lingko ako nga nagtindog kitang tanan we are going to the wrong destination romans 5:12 the word of god says therefore just as sin entered the world through one man Take note of this. Tanawan ninyo niya. Just as sin entered the world through one man, and death. Atong destination, death. And death through sin. And in this way, death came to all men. Because all sin. Kita tanan na kasala. Romans 5.12 Walay exempted. Romans 3.23 For all have sinned and fall short of the glory of God. And sa Romans 6:23. Grabe no makita ginato, grabe kay pagka pagkahulagway ni Paul. Romans 6:23 kay ang bayad sa sala for the wages of death uh, for the wages of sin is death. So see? Ang tao basically padulong gyud siya sa wrong destination naagi siya dolong sa wrong direction. Pero wala na human ang pulong sa Ginoo dira sa Romans 6:23 for the wages of sin is death. nagingon dira. But the gift of God. Pero ang gasa sa Dios, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Ako ngotrohon, but the gift of God, ang gasa sa Dios, is kinabuhing walay katapusan. Mura ba gitagaan tag-ticket para mausab ang atong destination? No? Padulong man sa kamatayon, but wait, the gift of God, ang kasa sa Diyos, no, is eternal life, is life, no, through Christ Jesus our Lord. Wages of sin, we are destined to die we are destined to perish. Ang death din nga gisgutan is not just physical death, but it is spiritual, eternal death that is our destination. Pero ang Dios na iplano, God has a way, God has a plan. When you say give, gani, it is given, not earned. Kaya kung imo pa nang gi-earn, dili na na siya give. No? kung tagaan ka tagaan ka ni Pastora Bihon og 1000 kay nang map ka diri sa tibok simbahan dili na na siya gift kay nang map man ka no mura na, na siya suhol pero kung gitagaan lang ka 1000 wala kay gihimo that is a gift no mo bitaw nang usahay kanang sa exchange happy naman mag christmas marag nang lili na si Jose Marichan no mo bitaw nang usahay inika, ka Christmas, ang uban sa inyo ha, kanang gitawag na itong exchange gift, mga suko, sa man yung gift ha, o yung 500 man ako, ak, tag 300 man yung kita ako ane, nalabyan ako ni sa nobo, e, malodyo ko presyo ha, tag 300, kaya nga naman, basically, kay, nag-expect kag something in return, kay naman kay gi, naman kay gi gawas, binugoy pa nga pag istorya, naman kay gi no? But if, wala kay, wala, Well, it is freely given. It's a gift, no? But the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Going through the right destination, going to the right destination, is only through Jesus Christ. Before Jesus Christ, sa wala pa si Jesus, man tries everything to go into the right destination. But apart from Jesus, wala nagyoy lain. Sa so wala pa si Ginoong Jesus, ang tao na ning kamot, po siya. Pakita ni mo sa, sa Old Testament na kamot siya nga maka to sa right destination. He tried to make solutions. No? Try a lot of things to get back to God in His own ways. Iyahang kinaugalingong pamaage. Proverbs 14.12 pero subo pa mga Proverbs, Proverbs 14.12, there is a way that seems right to a man, but in the end, it leads to death. Because there is only one way back to God. Ako ng tron, there is only one way back to God. No? John 14.6, pulong sa ginon nagingon, dili ako yung nagingon, sa ginon dila, sa John 14.6, I am the way, the truth, and the life. You see, right destination. I am the way, the truth, and the everlasting life. The life ng destination ng atong No one comes to the Father except through me. Amen. Let us try, no? Unsa man sa nga? para makabalik siya sa maningkamot siya, ang tao na ningkamot nga makabalik sa Dios. Unsa may yang isulayan? Basin kita ni this morning. Basin ikaw na na basin kita ni karong buntaga or basin kita ni sa una. No? Unsa may yang gisulayan Iyang ang relihiyon. Pero unsa may impact sa relihiyon sa kinabuhi sa tao? Unsa man ni religion? Religion is self-righteousness. Religion is self-righteousness. Uy, wala ka nakatuman, ani. Wala ka nakasubay, ani. Wala ka nakakuha, ani. Ako, medyo nakasubay ko. No? At least, ako nakasubay. No? Kainom doon mo atong story sa una, atong duha katawang nga nagampo. Nagampo sa templo. Ang usa na siya, relihiyon. Nagpray siya, no? Ang usa wala wala'y relihiyon, naa dito sa iyang tapad. Ingunani, iyang prayer. Lord, salamat nga buutan kay ko. Then ana gyud siya. Kung atong i-translate ato sa language karon, ingon siya. Salamat Lord nga buotan ko, hindi katulad ng iba jan Oh, di ba? Ako nakasubay ko sa balaod. Oh. Because religion is self-righteousness, but Through Jesus Christ, it's not self-righteousness, but it is righteousness through Jesus Christ. Through sa gihimo niya sa cross dili tungod sa imuhang mga nahimo. Religion is self-righteousness, but sa dihang naabot si Ginoong Jesus, Jesus is your righteousness. Si Ginoong Jesus ang imong pagkamatarong. Amen? Sa religion, I have done this, I have done that. No? Mabitaw nang sa religion, importante kay ng mga, importante kay na ang, sana, mga gesture. Wala na ako, wala ako igikuan ha. But uh, I was watching a movie recently. Nagisgot siya, it is a true story. Tinood nga story sa usa ka movie. Ah, Oh. Niya kay kasagarang true story kay tinuod man. No? It's a story sa usa ka pare. No? Si Fathers 2. Nagtanaw lang ko si Fathers 2. Si Fathers 2 na uh, wala pa siya na ordain as a pare, Nasay ka ng sakit ba? Kanang mga involuntary muscle, bitaw ka ng muana, lang kalit iyang muscle, mawadaan siya kusog, inana and everything. Dili kay siya kalakaw kalit. Dayon inana iyang kamot, dili niya matulid, maana. Wala pa siya na ordinahan as pare. Dili siya maordinahan as pare. Kaya ang usa sa mga consideration katong ordain sa iya ha, unsaon man niya pagtuman sa mga ritual, nga dili man siya kakuan. Kaya nga naman, importante man ang mga ritual. Kinanglan ni mo isaka, kinanglan ni mo ikuan, kinanglan ni mo nimo mo Daghan kay mga ritual nga dapat importante nga sundon gyud. Nusun no, so himong babag ang iyang sakit kay dili man siya katulid sa iyang mga kuan. Because religion is like that, no, it's ritual conscious. No? It's gesture conscious. Kana bang imuhang action makita. No, it's gesture conscious. Mo bitaw na gibadlong sa gibadlong ni Ginoong Hesus ang mga pare sa unang panahon. No, Grabe, gina ni Ginoong Murag Grabe kay sa gawas makita sila as grabe nagampo dira gyud sa mga merkado makita nimo ilang mga gesture nga relihiyoso jud kayo Pero sa gingon ni Ginoong Hesus sa sulod sa ilang robe is murag pantyon No religion is like that it's self righteousness religion magnifies no makita nimo the more kamo sa religion makita nimo ang pagka -helpless pagkawala joy paglaom sa tawo no pero diha kang Ginoong Hesus makita nimo nga dili tungod sa tua but Jesus is our source of hope amen si Ginoong Hesus ang atong source sa paglaom no religion wants only our actions kon man sa una religion wants only our actions but Diha kang ginong Jesus, Jesus does not want your action, but He wants your heart. Dili ang imong action, gipangita sa ginoo, kung dili ang imong kasing-kasing. No? In fact, sa dihang naabot si Ginoong Jesus diri sa kalibutan, religion hates Jesus because when Jesus came to the world, suod kaayo siya sa mga makasasala. He is very close to sinners. He is close to the people that are broken. He is close to the people that are sick. Unya, ang mga tao nga naa sa relihiyon atong panahon na, grabe. Wala na gi Ang kanang mga hudiyo, ang mga pare, dagko maguna sila mga robe sa New Testament. Basta naay hintil. Careful kay na sila kung na hintil, dili hudiyo ha, katong Gentiles. Careful kay na sila nga ang ilahang robe, dili masakhid sa hintil kay mahugawan sila. Inana na, no? Mahugawan sila. Careful kay na sila, na. But natingala sila, Jesus is very close to the sinners. Nakigsalo pag yun siya. No? Nakigaoban pag siya kaon. At natingala bitaw tong, unsa man na inyohang, unsa man na inyuhang magtutudlo, natin mayingon sa disciple, unsa man na inyuhang magtutudlo nga ning sulod man balaya nga kanang tawhana ti ra bakay na ilado man nga ilado man nga tikasan. but jesus no nakita ni mo is a friend of sinners he is close no and this morning basin ikaw ang pinakabugoy no kung bago pa man ka naglingko dire basin ikaw ang pinakabugoy nga tao sa inyong purok ikaw ang pinakamaldita ikaw ang pinakamaldito wala pa ka nakasulod, wala pa ka nakadungog aning pulong sa Ginoo. Wala pa ka nakadungog na koron gihigugma na kandaan sa Ginoo. Muna nga dili sulagma nga nakalingkod ka dira na plano ang Ginoo sa imong kinabuhi. Amen. Atong pagpakan sa Ginoong Hesus sa mga igsoon. He is so close to the sick. For God so loved the world. Grabe no? For God so loved the world. Ang world dira, nga gisgutan ikaw ako ikaw nga naglingko dira mga tao sa gawas kita ang world nga gisgutan dira kay gihigugma ka kaayo sa Ginoo When Jesus came to the world he did not introduce any religion he introduced a relationship relasyon no he says no pwede kang mahimong anak sa Dios sa atong panahon karon again ako ni otrohon sa atong panahon karon dili kay nato ma-appreciate siguro nga mahimo kang anak sa Dios murag dili kay big deal ang dili kay grabe ang dating sa imo pero sa dihang gibuhi ana ni Ginoong Hesus kana ang mga words sa panahon sa New Testament dili makomprehend sa mga tao, dili nila masabtan dili kay nila mag-grasp, nga ako mahimong anak sa Dios I can call God pwede na ko ding matawag ang Dios nga Father, pwede di ko makaingon nga Aba Father. No, gitudloan sila ni Ginoong Hesus unsaon pagampo. Pwede di ko makatawag our Father. Nga dili gani na ako, pwede ma-mention ang name sa Ginoo. Karon dali na lang kay nato ma-mention Yahweh. Oh, mo ana. ta sa Yahweh. Oh, dali na lang yung kayo. Pero sa panahon ni Ginoong Hesus, dili gani sila pwede mo litok ana nga pulong. Kay para sa ilaha balaan kay na, no? Walay basta-basta mulitok, anak. Walay basta-basta mo Walay basta-basta makatawag sa Dios nga Father. Pero, si Ginong Isus, ingon siya, you can call God our Father. No? Relationship. No? And in John 1.12, ingon si John, yet to all who receive Him, to all, to those who believe in His name, ang sa'yo, ingon dira, He gave the right to become children of God. Wala siya gaingon nga, O sa tanang nagpamembro sa Happy Church, O sa tanang ning lahos sa SOL, pwede na makatawag sa Dios nga amahan. No. To all who receive Him, ang tanang midawat kang ginong Jesus, ingog, Amen to all who believe, to those who believe in His name. Ang mitoo sa ngalan ni Ginong Isos, mayingog, Amen. You have the right to become the children of God. Amen? Number two, kaduha. Kung sa sa tao para makabalik sa Dios, penitence, no? Ato na lang yung penitence or kanang kinaugalingon ng pagsakripisyo. No? Pinitin siya. Unsa man apilitin siya it's man-made traditions. No? Man-made traditions. Di niya man-made traditions cannot do better than what God has done. Ang mga tradisyon, tinawhanon nga tradisyon dili na makalabaw sa gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ning labay naman to ato mga miyagi ka natay, mga simana Santa, di ba? nagimo kag No, naghimog mga sakripisyo, bunala ni mo yung kaugalingon. No. Dili na makalabaw sa gimo ni Ginoong sa sa ang kinabuhi. Kung sa gihimo ni Ginoong sa dihang nagbitay siya sa cross, natapos na. No. Natapos na. No. Ayaw na. Ano na lang yung pag-istorya. Kung mag pa ka, murag epal rakay ka. No. Murag bag imong gingon na, ah, wala pag na human. Kinanglan pa dyan kung magagwanta. No no? Ayaw na pag-epal. No, gihuman na naginong Yesus. Natapos na. Penitence is trying to do what God says it is done. No, man-made sacrifice. Ikatulo, ang sige sulayan sa tao, maayong binuhatan. Good works. unsa may gingon sa sa may gingon sa pulong sa ginawa ng good works. Kaya nang itawag na ito, pious works. No? Good works. Isaiah 65:6 amplified version For we all have become like one who is unclean and all our deeds of righteousness like filthy rags Ang atong mga maayong binuhatan daw sama ragihapon sa trapuhan We all wither and decay like leaf and our wickedness like the wind takes us away Sometimes no Aw. Oh. Labinag ka ng, labinag ka ng padulong ang eleksyon. Di ba daghan kayo mga maayong binuhatan? Sometimes ang tao is nana, No? Sometimes even our maayong banhatan is gitoklod sa dili, maayong ang motibo. No? Sometimes, lisod, no? Lisod ang maayong binuhatan. No? Kung ang maayong binuhatan lang mo ibasihan sa kaluwasan sa tao, ayahay na kay tong Yahay na kay tong ka og pila ka truck nga bugas. No? Lord. Ha. Sa ka truck nga bugas Lord oh. kamaayor kamaayo ra Di ba? But no. Pious works and good works. Daw trapuhan ra, murag trapuhan ra atubangan at sa Ginoo. No? Probably you are here tonight this morning. Naaka buntaga. Siguro, ah, mayong ka nga, I'm not into religion, I'm not into penitence. I am not into maayong binuhatan pero na is something na nakababag ni mo sa pagdool ni mo sa ginoo. Siguro you are here, no? Sama sa nakita nato ni Esther. Mga butang kalibutan no, nakababag sa iyang pagdool sa ginoo. Wala siya time sa ginoo. Siguro naglingkod ka di Di man po kay ko religioso, Brad. Ay, wala po ko ng good works, ay. No, pero na ay nakababag sa iyang pagdool sa ginoo. Wala kay time sa ginoo mga butang na nakababag, it's because probably, no, worldly ambitions, worldly goals, worldly fame, and pride of life. I remember, ako naman yung na-share, pride of life, na ako gi-invite, basta hindi ang gi-invite sa ako, ang akong gi-invite, no, makita siya sa online, kabalo siya siya dito akong gisgutan. ako gi-invite, Sir, Simba ta, Sir? Ano ah, siya? <laughs> simba? Kanang mo Simba, para na sa mga week. No pride of life. No. Siguro mo na nay babag sa imong pagduol sa Ginoo. Siguro unsa pa nay mong babag sa imong mga sa imong pagduol sa Ginoo. Probably it's rejection. No. Probably mga dili maayong experience sa imong kinabuhi nga nakapangutana ka nga mura magway Ginoo. No. Nganong nakasinati man ko grabe nga kapaitan sa kinabuhi. No. Probably sufferings. probably you have a lot of issues sa imong kasing-kasing na ikasukko unay pagdumot no naik, nai no? probably kana mo mung imong babag sa imong pagdool sa Ginoo this morning i am telling you dili gud sulagma nga naglingkod kadira ayohon ka sa Ginoo sa talang issue sa imong kasing-kasing. wala na ilaing makaayuhan ana sultihan di ka ang Ginoo ra wala na jay wala na eh ah uh, karon ako ni Iskutan, kay na naman ni siyang gitawag og epidemic epidemic no ang epidemic kanang murag ning lala na ba kaning gitawag na tug suicide even ang pagkuha sa imong kaugalingong kinaboy is dili solusyon no na ako, eh, amigo kaayo na koy eh, kanang ginalook up gina ko siya no o sa kadako nga tao sa sosyedad. Gani ko magjogging siya. Magkatawa mag ko magjogging na siya. Ubanan gina siya pulis, no? And suddenly, kani hati Iyang gikuha iyang kinabuhi. Wala makatugkad kung unsay rason, but iyang gikuha ang iyang kinabuhi, no? Kung kuhaon nimo ang imong kinabuhi, wala lang nimo gipasakitan ang imong kaugalingon, wala lang nimo gipasakitan ang Ginoo kundi lagi pasakitan pa nimo ang mga tao nga nagpalibot sa imuha nga nagmahal sa imo no kung unsa may atong mga isyu nga di takadol sa Ginoo only god can heal you amen wala joy natago sa Ginoo dili magano di mangyo ka relate oh dili ko ka relate pero walay natago sa Ginoo ang kasing-kasing sa Ginoo ang Ginoo makarelate Nahimong nabuak. Jesus was betrayed. Ang kasing-kasing sa ginoo, nahimong nabuak. No? Kaya nagbitay siya sa cross. Blood and water flow. Dili lang tuingon ingon nga, ay, broken heart ko karon. It's literally nabuak. No? So, di ka kaingon nga, dili ka-relate ang ginoo. Naglingkod ka dira, I'm telling you, nakasabot ang ginoo sa imo ha. O dili yun, again, dili tsamba nga naakadira dira naglingkod. God is reaching out sa imo ang ginoo na plano sa imuha. Ang ginoo na purpose sa imuha. Kasi plano sa imong ginabuhi. Gusto ka niyang ayuhon. No? And today is the day of your salvation. Kaluwasan sa tanang kasakit sa imuha kinabuhi. No? Kaluwasan sa tanang kapaitan ngayon mong gibati sa imuha kinabuhi. Today is the day of your salvation. Amen? Amen. This morning, I am going to say to you, Jesus is everything that you need. John 3.16 kay gihigugma pag-ayo sa Dios for God so loved the world that he gave his one and only son and whoever believes in him will not perish shall not perish but have everlasting life John 3:17 God sent his son to the world not to judge the world but to save the world through him Naglingkod ka dira, wala ka gi, wala ka gi condemn sa Ginoo. Wala ka gi hukman sa Ginoo. Wala ka na mo gi hukman, wala ka na mo gi condemn because Jesus, no, came to the world not to judge the world but to save the world through him. 1 John 3:5. And you know that Jesus came to take away our sins. No? Dili lang atong mga sala. Og kanang mga resulta pa sa sala sa pagkahagbong sa tawo mga kapaitan, mga kasakitan. No? Jesus came to the world to take away our sins and there is no sin in Him. Now this morning, no, as I end, unsaon man nato nga mausap ang atong destination? We need to change our direction. No? Then how do we change our direction? Number one, it's repent. Paghinulsol to our VIPs, sa among mga bisita, sa among mga pinangga nga bisita, among mga friend, among mga parente, no, to our VIPs, simply ho nang nako ang repentance. Repentance is asking God for forgiveness. Pag, pagduol sa gino, pag pangayog pa sa ilo sa gino. 2 Peter chapter 3, verse 9. The Lord is not slow in keeping His promise. As some understands slowness, He is patient with you. Lingi adon na mwang tapad, ing nasya nag pailo brahid ang ginoo sa muha. Ing nasya, ing nasya. He is patient with you. Ing nasya, oi girl, kabaloka ga pailo brahid ang ginoo sa muha. Oh, bye, kabaloka ga pailo brahid ang ginoo sa muha. He is patient with you. Tanawa? Not wanting, not wanting anyone to perish. but everyone to come to repentance. Usahin natin, inistoryahan nga, Uy, ang bait mo naman, sana kunin ka na ni Lord. Pero kabalok ka, ma-appreciate ni mo, mas grabe yun kabuotan si Lord, kay salbahis kay ka, wala pag yung kanya gikuha. No, kaya, dali naman ka ito, Katong, uy, ang bait mo naman, sana kunin ka na ni Lord. Uh, wala naman, sure naman, kay buotan kay ka mas ma-appreciate pag yun na to ang kabuotan sa Ginoo kay grabe kay takabadlungon, grabe kay nimong kapabuyag, grabe kay kakasalbahis. Pero kung sa sa pulong sa Ginoo, nagpailo bra gyud sa imo ha. He is patient with you. Naunsa naman po niya akong anak ko eh. Ang akong gi-design according to my image. Ang prodigal son kanus-a pa manimo balik ning bataa. He is patient with you. Kaya naman, dili siya gusto nga anyone to perish, but everyone to come to repentance. Amen? Sa mga dugay na nga naglingkod, I would just like to remind no, that repentance is to turn around. It's not just emotion, but results. No, sa itong mga karaan nga mga Matthew 3.8, aton pinumduman na itong kaugalingon, producing fruit in keeping with repentance. No? Kita po nga naginulsol na dapat ang atong paghinulsol, kung sa tawagan na, mubunga. Amen? Mubunga ba? Na ay resulta. Na no? ay resulta. Basig mo ingon po Basig perti ni mong dugay na kay kang Kristuhanon pila nakakatuig din hubog kay ka bigagad dinulsol na mangkopart. Ayaw po, No? It should be that our repentance should bear fruit. Mubunga ang atong paghinulsol. No? To our VIPs, ang paghinulsol, ang first step nimo, first step na to, ang mausap direction is to ask God for forgiveness atong i-acknowledge na nakasalata, nakapasakita sa ginoo. Amen? Ikaduha, is receive the gift of God. Dawato na to ang gasa sa Dios. Romans 10 9 That if you confess with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. He who has the son has life. He who does not have the son of God does not have life. Dila na pulong sa ginon na Regardless, regardless of your religion, regardless of your social background, regardless of your economic background, He who has the son has life. He who does not have the son does not have life. Kung niabot ka diare walang kay personal ng relation kang ginong Jesus, I'm sorry to tell you, you are going in the wrong destination. He who does not have the son does not have life. Ang pulong ganit sa ginunag-ingon, what profits a man? unsa may makuha sa tao if he gains the world and loses his soul because he is going in the wrong destination? Maanama ni mo ang tanang kagwapahan, kagwapuhan sa tibok kalibutan. Ikaw na'y pinakadagag followers. Sige, ikaw na. Ikaw na'y pinakadato. Sige, ikaw na'y pinakalamiug sudan. Sige, but unsaon man na kung mawala, ay mo ang kalag. Kung mawala ka, unsaon man tanan what profits a man no because he who was the son has life he who does not have the son does not have life ikatulo unsa ang ay natumbaton reconnect and reconcile Romans 5:8 As I close this one Romans 5:8 But God demonstrate his own love for us in this Tanawa ang yon sa pulong sa Ginoo While we were still sinners, Christ died for us. Since now, since we have now been justified by His blood, how much more shall we be saved from God's wrath through Him? For if, when we were God's enemies, we were reconciled to Him through the death of His Son, how much more having been reconciled? Shall we be saved through His life? Not only is this so, but we also rejoice in God through our Lord Jesus Christ. Take note of this: through whom we have now received reconciliation. Ang ikatlo is reconnect and reconcile to God. So, repent, receive. Dima na, na to, ha? Repent, receive, and reconnect sa ginoo. I-reconcile sa gino. Reconcile di sa gino. Pagpasig uli di sa gino. Unsa may may tabo sa diang mo reconcile ta. Mo reconcile ta sa gino. We are justified. Gimatarong ta. Dili na dahil na to tumasabtan. Gimatarong ta. Unsa maning gimatarong ta. Dili lang ka nang muratag ka ng... dili na ta guilty. Kung dili daw sama nga wala ta nakasala. Dili lang pagkaingon nga. Dili lang na to. Simple nga. Ah, dili na ka guilty. No. No daw samang nga wala ka nakasala. We are justified. No? And when we reconcile, when we reconnect to God, we restore, God restores our authority. Ang atong purpose, atong kinabuhi. O kani ang pinaka the best. Para sa atong tanan. Para sa atong tanan. Sa diyang ma-reconnect ta, ma mare ta sa gino. karon kita tanan. Nakabato na tag buhi nga paglaong. Amen? Buhi nga paglaom. Tanawa daw ng mata sa imong tapad bin. naabanay paglaom ng mataha, ha? Nag-star-star ba na? Or nag-heart-heart? Di ba? When we reconnect back to God, we are justified, we have authority, and now we have hope. Amen? Pwede ba manindog tanintak na sa kabuntagon? As we close our eyes, as we close our eyes this morning, as we bow our heads. If it is your first time, or do na The Word of God reminded us, all of us, about the Gospel. The good news. The Gospel, ang ni uniginong Jesus cross. in Jesus. Oh, sa iyahang sa iyahang last sa last supper. Yang instruction na niya ay mga disciples, do this in remembrance of me. Sa so, diyang dangingon ani Ginoong Hesus, do this in remembrance of me para kanunay tang mapahinumduman. Sa gihimo ni Ginoong Hesus dito sa cross sa atong kinabuhi. And this morning, as you close your eyes, ikaw nga kanunay nang nagbalik-balik. The Word of God reminds us that our repentance should bear fruit. Ang atong paghinulsol is mamunga. Ang atong paghinulsol is makita sa atong kinabuhi. Makita sa mga tao nga nagpalibot sa toa. Nga bisan dili sila muabri sa Bible makita nila ang karakter sa ginoo sa imo kinabuhi. You reflect the character of Christ. Kung ikaw ba tanon, you are a Christ-centered generation. You are a Christ-like generation. Lahi ka. No? Lahi ta sa mga tao nga wala pa nakabaton o relasyon kang ginoong Yesus. This morning, as we close our eyes, maybe we have commit a lot of mistakes. Siguro, na yung mga time, mawala na ito na reflect ang character ni Christ sa atong kinabuhi. You know, repentance is not one time, big time. This morning, pwede ta makaduol kang ginong Jesus. We can go back to the cross. We can recommit our lives. Pwede na ito ihalad balik sa ginotong kinabuhi because repentance no it's not just one time big time no it's kanunay no being conscious being conscious sa presence sa Ginoo being conscious na every time no every time nga mo fail ka no lord I sorry lord no, then you go the opposite way because that is repentance going the opposite way Biaan. No, biyaan ang imuhang nahimo nga di mao Father, we thank you, Lord. We thank you for your word, you know, this morning. And Lord, I lift up, you know, my brothers and my sisters, you know, Lord God. Thank you, Lord, for reminding us your word. And Lord, salamat, you know, imo ang pulong, you know. Your word, you know, will not come back to you. dili ni Lord, fulfill sa katuyuan ni ini sa umatago sa buhi. And Lord, this morning, oh God, salamat, you know, sa imo ang hamili dugo. that washes us, O oh God, makes us whiter than the snow, Lord. Salamat, Kino. You are a God of second chances. Makabalik mi diya sa cross, Lord God. Makabalik mi diya kanunay kanimo. And Lord, this morning, I declare, you Kino, kusog, I declare strength and grace sa ako mga that Lord, makita sa amang kinabuhi, we will be maayong example o oh God. Mahimo ming panalangin Ginoo you know, sa mga tao nga nagpalibot sa moa. And Lord, imong pulong matinuod o oh God sa among kinabuhi. That repentance Ginoo, you know, ang among paghinulso Lord, mamunga Lord God, will bear fruit Ginoo. You know, and people will be blessed Ginoo. You Samtang magtanaw sila sa among kinabuhi. And people will come to know you Lord. And people Ginoo, you know, makabato ng relasyon because Lord imo ming gigamit o oh God because Lord na reflect na mo ang imuhang character sa ang matago sa akin na buhi we honor you Lord we thank you for your word this morning talaygon ka o Diyos sa walay katapusan in Jesus name Amen and Amen Amen Pwede na tayo makapanglingkod?